Karon mga kabibo, magluto na sad me. Kani ako mga kauban ba? Magsige pangagat og luto. Kay ganahan ra di silang mukaon. Ay, paingon-ingon pa trending ko no karon magluto. Pero ganahan ra ding mangaon. Ang among lutoon karon, magluto mi og adobong rabbit. Luto mig white rabbit. Kay daga na kuno gaingon nga. Lami ko no ang rabbit. Istingan na magluto ang rabbit karon. So karon, ang rabbit. Unsa man ang wa pa man limpyo eh. Limpyo sana ninyo dito. Limpyuhan. Saning karon, napuspo na mong luto kay wa pa man limpyo ni rabbit. Init pa kayo dire. Ni matawa na oy. Ang rabbit nalimpyuhan ha? Limpyuhan ang rabbit. Mana? Aw mana? Okay. Sunod. Maghaling ta. Itog mo pulaig. Puspuro po, puspuro. Ay, nayang utog pa. Puspuro. Itog po. Sa guni dagan. Handa pagi puspuro ni. Sara. Prog tag-iya nilag imi puspuro. Basahin yung puspuro kana usa. Kini dili ni. Kaya naik deflet. Nah. Buhi man no? Green pa man. Ah, di gay ni mo sigaro na to ni dauban. Di ni siga ron ato. Ay sigar, iba dauban ka na mo. Okay. Hadlock dauban. Kaya hadlock dauban, butang. Ang tao nga gikan sa China. Oh, di ara. Piki na. Puga. Mo ni ikaw nga gikan sa China, di ni tinuod kay kawayan. Guba ang kural. Amin gikan sagit. Kural ilarang gigubag kural silingan. Tuwi puango ding matawana. Sunod itonol ang kala. Amo kala itonol. Isa. Lagi kay gitonol ra wala gud gitsa, di na ko may gitsa kay madisgrasya to ninyo. Kung nato na mo. Init ang kalaha. Init na di kay gikaitan ako mong niinit. Hat manggugo. Sunod ang mantika. Tugpo. Oh. Uy. Daw tana kansiron tana. Pwede na plastic. May mga kanser. Sunod, mga gitog po. Ini Kini paso sa taron. Balikin ang kainitan sa akin. Ay radyo pabtikulan. Sama ni ako mga assistant ang likay man. Paso na kayo. Ora dun ako ba. Up atong o kayon para mo init pero more gyapon mo init ra gyapon na. Ang sunod ang lamas. Pagdali. Sibuyas. Ang lamasin. Isabuhakin sa kalahin. Sago naman eh. Ay, unahin ang sibuyas. Oh, sibuyas ha. Nasagurag atsal. Pero okay ra na. Sa may German sa sibuyas. O sa German og sibuyas. Paghigapin mong matahin hilakin. Wala ang Kag si Ramon Zamora da. wala ang sibuyasin. Lato nato nga mo. Gawas na ang baho sa sibuyas. Hulatin nga magawasin ang bahusin sa sibuyasin. In English, We will wait until the aroma is aroma is going Next is down. atong awas isunod. The garlicin, the ahusin sa bisayasin. Sago lang ang atsal. Isagunin ang itsalin para magkauban sa bahuin. Ano yung sa'yo? Dayon, atong ulato na level na ang yang kaumot sa atong lamas. Sunod, luya. Loyasin. Uy asin. Loyasin, tambalin sa sakit sa tilakin. Panahot. Og sa panahotin, ihaplas, mabahuin ang loyahin. Sama sa tiilin, nga marag loyahin. Ang karne sa rabbit nga gilimpyuan na. Kinalan, gimarinate na. Tilan. Marinitin na. Ayo. Patayin na. Wad. Ayo, rin, sago lang sabaw. So, ihwad? Oh, karnira, kuwara ng sabaw. Hugasin sang... Sunog na. Wad na. Sunog na. Sige. Mana ko hugasin, gapon. Gapon na ginaw. Isahin.
Hosip! Sige, agkay. Wabib! Patatin! Patatin! So, pasigaw. Agatin! Wajib! Hindi rin masiga. Okay, butang. Na, gikuanik, Abdo? Oh, kuha na. Wala. Oh, hindi na akong wala kay. Unsa man yung gamayang na itlogin? Apilin? Apilin? Unsanin? Lamiin? Ah, okay. Agbungin. Unsa man yun? Ibutangin? Pag-unique niya mo mga kapibo, ayaw. Adinihin, ibalikin. Itsahin. Ayaw. Sabuagin, dili din. Maliguin ang marinitin. Kayo na to, para ma-mix siya. Ta, humuti na oh. Pa-unique niya mo mga kabibo kay galuto mi og rabbit. Rabbit and Yan man lamiin. sila lami daw. So ni try ra pud mig luto. Kani pong mga kauban nga hangul ra gyud kaon. Magsigig panghagat og luto. Kani day rabbit na mo mga kabibo, sponsor nining Ram Abinyo. Ayan. Subscribe mo sa iyang YouTube channel kung kinsa tong ganang mo sponsor. Basig ni sponsor mo. Kontakar ako ninyo. Oo. Kontakin Luto, si rabbit. Bulantoyen. Oh. Kay siyahin, mag-istoryahin sa akin. Oh. Kung natay ihawin na rabbit yan. Sponsor diya. Sa gustong mo sponsor. Huwag mo orderin na mitsonin na rabbitin, orderin istoryahin si Oh. Bulantoyen, ha? Taklob! Muro magsigbin. Sunod ang taklob! Sigbinin. Sigbinin. Matambalin ang sigbinin, milyonin. Ito pa! Woo! Patay. Hugasin. Ambi na yun. Atong takloban, hulat-hulato na to na, mumala ang yang sabaw. Dili ba kusugin ang kalayuhin? Okay rin? Okay rin? Lagi good pero init, saon man. Hindi na lamang, Okay rin. Basin malutuin, mapagurin. Hindi rin? malutuin ang aking itlogin. Iwas ka initin. Yung mga, mo ni mga sugnod nga made in China. Kusog yung siga. Oh, Dawa. Initin. balino nito kalayo. Palayuin kay initin. Kalayo, stop! Saan si Kwan? Wala. Mawanti rin ta rin. Okay, Hindi mo right, kung... isunod! Murag Right. manok, murag manok, murag Gara, bubag. gara. Dali. Spritin! Ibubuhin! Bukal na! Pasko fountainin! Inabuharin! Ang galingin ng fountainin! Urot na! Eh, gahi lagi yung rabbit. Grabehin ang labitin, isbutanganin ng Spriten. Lamiin! Lamiin na kainin! Yung na po na. Asin! Asinin! Kay mo na magkapalamiin. Walay as-up! Very good. Hoy! Pug! Magic Sarap! Sponsor na Magic Sarap ha! Magic sarap! Pila Amay bitsin. na- Sarap na ibitsin! Magic sarap! Og! Butangan lang na bitsin gay! Initag yun! Naunsaan na yung pag-abrehin. Di ko kabalo mo abrehin, bre. Danlogin. Magikin. Mix, mix, mix! Up! Kansiron tana! Di na magsugir ng plastic! Wala. Suka! Gamay! Patay. Apit! Api. Tarungin ha, tarungin. Tarungin kay ma. O, gimarinit naman itong suka sa? Oh. Kanina? Oh. Mm. Additionalin, gamayan dapat. May rag, huwag magasaba ng nga tawanan. Oh. Oh, sala! Patay rin. Tuyuhin. Asa man? May batang Sakawin. tuyuhin. Kurawin din rin. Lah. Kurata na kinamay. Anay Spriten. Spriten sponsorin. Sa among lutuin karonin. Anong daghanin ang mga bidyuhin, among i-uploadin. Kaita ni mangita kwarta. Di try ra may rabbit kay lami man daw
karne ang rabbit. So karon mo first time na mo magluto ni rabbit. Actually, it is a white Sa meat. A white meat that White has rabbit. less cholesterol in our consumption in our body and the nutrients inside our body, and it will go out to make us strong and healthy and mighty. You know, istrakitin ng rabbitin makapaligunin sa bukugin o pagwapuhin sa panitin sa gwapuhin. Makapautugin pa jud. Ay siyempre si Playboy. Ang Playboyin, ang picture na logo ng Playboyin is rabbitin. Paspasin mo. Ginagawa mo. You know him. Luto. Darpal larga bula. Sis bomba. Ay. Ablihan na to, o kayon. Dili biya kay nagahi kay bata pa mo to. Bata pa ni? Ah, sige. Tanawa daw. Murag Wala ko gay ko man. Mo ni ang adobong rabbit. Tuto mi og adobong rabbit. Unique na, makakaon pa mi. Asa magkani nga mahal na kuno karne ang rabbit. actually it cost 400 per kilo. Tuto mo rin siya kilos kanding. Oh. Mahal din yung mga Because bantog rong naiga farming nag mga rabbit ron. Side view na po, side view kay di madalang kainit. Oop. Ilawan na to ang timpla og sakto na ba kay padulong na nig pagkaluto. Biya ko Yummy. na kadapit. Kadapit. Dire. Oh, diri. Dire na po ko karon lips to lips. Wala na ni wana. Using Dili, tilawin, tilawin. Ni tilaw. Lami uy. Masing maurot naman ni sabog tinilaw. Lami. Wa pa nakasuop kay sunod. Lami murag adobo. Adobo gyud. Adobo din. Okay, okay. Lami po kay putimplahin no kay na may ko ano. Right. Spreaden. Spreaden. Black pepper eh. Tugbo ang black pepper katong tibok. Black pepper. Dito na rin daplin. Lato na to na. Mumalan na ni sabawan eh. Ang carrots, isunod og tugbo. Carrots, gi-slice na. Carrots. Atsal, wala man iwang atsal. Atsal hiwa. Hop. Ay, na yun tugtugbo kay magkasala niya ta, makabuak ta, patay, bayad ta. Hindi na nato itugbo kayo kay Lami kitan awen atong adobin na ay orange color, na red color, na brown color. Ginagawa mo. Wa pa naluto. That's only a short advertisement ha. Mahalagang paalala, ang cherry pera hindi gamot sa iba't ibang uri ng mga kutot. Kapit na mulan, ikaw dyan. Kuma na ni. Adobong rabbit. Kapit na dyan. Oh, Suyop gid ang suyop gid ang kwan ba ang gi kwan na oh. mga kabibo. Tiyo, Ni suyop yan ang Kapit na. kalamian. anda mo gikahanig paggaon kay mapaso na po niya mo. Sin mo. Bali ha, iskas ara niya, wala niya paggaon. Oh. Yata! Ulan! Gutom naman ko. Tawa mo! Raden. Nisrak Inrolo, di ka ulat? Pauno na! Di ka bag China? Lawan kami kung sa luto ninyo. Okay, luto na! Ang kanon! Luto na! Mana? Kana ba? Baling abti ka ba sa kaon sa? Kaon na ko na. Naga. Okay! Haon na, haon. Ning kayo Kaon! sa Oh, base mahagbongin ha. Intawin dili mahagbongin kay lamiin. Okay. Og mo ra to ang among pagalutuon karon mo na to kay lami nagkaon. Pasensya. Bye-bye. Butang sudlanan. Nice! Rabbit, okay kayo? This is my first time to eat rabbit.
Okay kayo. Kamu, try nyo rabbit. Alito, pang Maydi. Aba nang rabbit. Hey, upload ba Japon eh? Kita ram gyapon mag-cheers. Rabbit? Ay, di man ni Rabbit. Hindi yun na. Dala to dire. Ason to. Kita. Ang ina. Nikong. Rabbit. O sa'yo mo kasulti sa Aribin Herbal Capsule. Aw, sa rabbit na eh. Oh. Adubong Roel. Murag rabbit. No, video yun eh. I-focus. Wow. Kay na. Kulo bay gabuhi ani Tilawi. ko kaon. Tilawin ninyo. Mana? Di mo Mana? sila na tayo. Rabbit. With picture man. Kalamit na ng rabbit oy. Tuwan. Apo ka. Europur. Tuwan. Rabbit. Pag inom dahil mo. Sarap. Kailangan ko sa rabbit yan, kay kusog ni makapa. Kusog daw ni makapa paspasin Ay pirin. sa performance. Kunuhe o kinayo. Dalami din no? Yay! Shout out! Shout out day ko ni Clint o ni Libit Galang. Shout out! Shout out day ko ni Sel Melbida, shout out og ni Raquel Dalagan, shout out. Og shout out po ko ni Juprika og ni Real Montes. Shout out. Shout out day ko ni Angeline Abukiho og ni Linsky 29. Shout out. Shout out ko ni kay Try ko lang og ni Roaz. Roas. Shout out! Og mauro to mga kabibo sa gustong magpa-shout out, first thing nga magka-comment sa akong bagong video nga i-upload, mao nga among i-shout out, and please don't forget to like, share and subscribe and click the notification bell para ma-update mo pag nana po ni bagong video nga i-upload. Og mauro to mga kabibo, daghang salamat. Always nato inudwan ang taong healthy. Bibo!